Now, arinatan ni Sir OJ, ako muna gingnan nila nga sample. So, Sir OJ, makahatag ka og sample or pila kalinya sa imuhang nasulat nga jingle. Pwede ra siguro, pero recite lang. Okay. Di lang kanta. Okay, okay. Okay, murag di man kaya. Mm. Okay, sir. Actually, ang gipattern lang yun sa vision sa Mega Cebu. So, ang lines ani, first line, come and visit this place. Mm-hmm. It's getting vibrant and green. It's innovative and creative, livable and inclusive. Mm-hmm. And then, ang chorus niya, moderation siya, Mega Cebu making waves to all of humanity. Mega Cebu, wow, Mega Cebu, a place for me and you. Mm-hmm. So, inana. Murag, ang paminawon, ha, naanay, murag, kung punan to siya og tuno, murag, makaingon na tayo, murag, makapatingkag yun, no? Oh, makapadasig yun sa mga dapat maminaw. Sila mga to, inig ka next Saturday. Next Saturday, no? So, mga higala, mo mong giyawag, no? Next Saturday, mas mayo kung makabisita mo nga to sa Cebu Cultural Center, alas 2, hangtod sa alas 5. Haron inyong madungog, no, ang mga finalist na to sa jingle writing contest ug inyong mapaminaw, no, ang ilahang mga gi-compose ng mga jingle. So sample pa lang gay to ganina, murag nanakay makuha, no, nga mga mensahe. So kining Sir OJ, kining mga gisulat ninyo nga jingle, dili lang kay basta unsa lay ibutang apan naagin sa mensahe. Yeah, actually ipahaom gyud na siya, sir, kay ang intention is mahimo man gud siya nga mo ay kanang tukar nga permanenteng i-play, no, kada kuan campaign or sa mga ni programa nga buhaton sa kuan sa organization. So kinahanglan nga mahaom gyud siya kung unsay vision, mission niya. Mo na para nako, I tried, pero I don't know whether ang nahimo nako is sakto na ba para sa mga judges o para sa mga naminaw sa mga screening sa members screening committee. Though ni qualify siya, pero well, it's everybody's ball game. Hindi ta kay balog kinsa. Yes. Manindot man ang tanang ni kuan good finalist, ang tanang mga ni qualify nga kanta. So pito kabuok finalist. Walo. Sorry, walo ang ato ang madungog karong sunod Sabado. Sir Jake, pangutan na lang kung kinsa may atong mga partners ni ini ning maong mga pagpahigayon nato sa Mega Cebu Month. Basig na atay importante nga mga partners nga angay natong ipasalamatan og ipahibaw sa katawhan. Yes, of course, no, ang angay natong pasalamatan ang atong mga ang atong organizing committee nga nag-comprise sa Lilo Ads and Creatives, sa Ramon Aboitiz Foundation, ang Movement for Livable Cebu, ang Cebu Chamber of Commerce and Industry, ang Cebu Business Club, unsa pa man, ang ang ato pong mga partners sa atong mga competitions, mao ang Soundtracks, no, sa jingle making competition, ang Full Gospel Businessmen's Fellowship Incorporated sa atong choir competition, unya sa atong academic contest, of course ang Coalition for Better Education, sa Search for Mega Cebu Ambassadors, kauban nato ni ang Cebu City Tourism Commission ang maong organisasyon nga nagpahigayon sa Miss Cebu. So karon gitabangan ta nila para ma stage ang Mega Cebu Ambassadors. Mm-hmm. So alang sa full list og atong mga full list of atong sponsors, giawhag sad nako ang tananong atong i-follow me sa atong social media accounts og handles. So sa Facebook naa mi sa facebook.com/megacebu2050, so Mega Cebu 2050. Sa Twitter, naapod tayo Twitter, mao ang @mega_cebu, so @mega_cebu. Og ato pong website, of course, which is megacebu.org. So naa dito ang sa atong website ang full list yun of mechanics of details and information about sa atong nagkalain-laing mga activities para sa Mega Cebu Month. Mm-hmm. So kung mo inigsulat na to, sir, og Mega Cebu munggawas man na dayo, no? So simple lang, no, kung basig uban dili kay kakuha sa detalye, kung mo type lang ka og Mega Cebu, oh, i-search lang Mega i-search. Cebu, of course mo gawas kita, makuha na dayo na to. Okay, so yeah, so mo na siya mga igso, no, ang mga dagkong kalihukan karon related sa Mega Cebu Month nga gisaulog karong
bulana, no, ang unang pagsaulog nato sa Mega Cebu. Okay? Natay mga mensahe gikan diri sa ato ang Facebook account, atong basahon, no. Gikan ni Dominic Lumapas Munido, ningon siya nga more research and academic fora for the universities please, no. So yahang pag-awhag nato nga hinaut unta nga do na pay daghang mga pagtuon og mga academic fora labi na gyud sa mga universities kay sa inyong gi-mention kaganina nga ang dako gyud nato nga ma-involve gyud dayon ani ang mga youth, no. Mm-hmm. Kay sila man moy mahinguntang po nga direct nga beneficiaries ani, apan di man mahitabo ang 2050 kung way magsugod karon. So kaming Sir OJ og mga kaubanan nato kinanglan sugda nato, no, sa mga edad-edaran karon nga mga panahuna. Wa na guro ko ana, sir. Wa na to, sir, apan dako gyapon tag kalabutan because kitay moy nagsugod. Oo, no. So di man sila di man ta kaabot sa 2050 kung di nato sugdan karon, no. So muna exactly nga kining imuhang jingle usanis mga moabot anang panahonang madungog pa nila, no. Okay, so mga Ekson, lain pa ang atong basahon gikan ni Pipito Jen, ningon siya fix the road and discipline the drivers and more green, I mean trees, ningon siya, no. So nag-awag siya nga adunay pag ayos atong mga kadalanan ug labi na gyud sa ato ang mga maidukar ang ato ang mga drivers. Og ingon man ang pag awhag niya nga atong magtanom ta, no. Dabi na gyud sad nining ato ang Mega Cebu, gitan-aw sad nato ang ato ang pagmatuto og pagproteher sa ato ang environment. Unya, okay, so mo na ang mga mensahe sa ato ang mga kaigsuunan. Okay? Unya, yes sir, Jake. Of course, kadong first comment nung more research and academic fora for universities. And kalimot ko nga gahapon di ay na stage na to ang atong ikaupat nga land use harmonization workshop. Mm-hmm. Nga gi stage na to dito sa University of San Carlos Talamban campus diin nang imbitar ta og mga city planning officers. Mm-hmm. Hasta ang mga atong mga inhinyero sa matag LGU nga part sa Metro Cebu og lain-lain pang nagkalain-lain mga eksperto ang usapod ang atong mga representatives gikan sa akadem, no, ni gitambungan nila ang maong workshop which ang objective is to harmonize land use protocols in the different LGUs. So sa maong sa gahapon nga workshop ni tambong si architect Fileno June Palafox of mm-hmm. Palafox Associates. So very blessed ta nga gitambungan sa maong expert sa urban planning and design ang maong workshop gahapon sa University of San Carlos. Mm-hmm. Sir, nasad siguro tay usas mga kalihukan pod ang usas mga kalihukan nga part, no, ang kining forum pod sa water og power. Ang naatay sa September 20 mm-hmm. ang kauban ang Cebu Uniting for Sustainable Water Foundation Incorporated i-launch pod nila, no, kauban sa well, mo presenta sa Mega Cebu Vision ilang i-launch ang Water Conservation Month. So inig ka September 20 ni sa Cebu Provincial Capital. So kauban gyapon ang Mega Cebu sa pag present ni aning Water Conservation Month. Mm-hmm. Sir, usas ato mga tigpaminaw, no, nga nagsunod sad nitong programa atong tagaad sa sila higayon unya, no, atong mga texters pod nga ni pahinomdom na to apan nasa linya karon si Ma'am Naxi, ang kasamtangang executive director sa Rafi Iyadsi. Yes, Ma'am Naxi, maayong good maayong buntag. Maayong buntag, tag. Yes, ma'am, niya karon diri sa studio si Sir Jake ug si Sir OJ, no, ang ato ang usa sa atong mga finalists sa jingle writing contest. Yes, ma'am, una sa tanan, taga-economy og status karon sa Mega Cebu project. Yes, ang atong Mega Cebu project that ongoing ni siya, no? In fact, kaning gi pang share ni Jake ug ni OG, parallel activities ni siya nga gipanghimo. Kana siya nga aspect para mo build jud og awareness, no, para mas madaghan magyud mga tao makahibaw og unsa ang Mega Cebu, unsay ilahang kalabutan niya. Ang kaning sa daghan pag yung ang Mega Cebu itself, no, is a dako man ni siyang kalihukan.
na ay mga nag-line-line nga mga committees, tiba o mga subcommittees nga nagpadalpod sa ilahang mga lihuko no, no? Kaya ato amanis lang di-organize basin sa napu ka areas of cooperation sa katong na sulat sa Memorandum of Agreement sa katong sa 13 plus 1 no, the 13 cities and municipalities plus the province ug uban sa mga national government agencies ug sa private sector ug civil society nga ilahang gusto nga areas nga sila magka-cooperate labi na dinhi sa Metro Cebu. So kung ano siya ongoing na siya touch na mention ni Jake kanina nga katong sa forum no together with architect June Palafox nga workshop. So nanaasay mga tungod ni ini kay ato usa sa manggod sa ato ang mga advokasya nga importante kaayo ang planning para sa Metro Cebu. So may tungod ni anang dapita ang Japan International Cooperation Agency gawas nga nitabang sila sa atong first phase no nga mao tong visioning process nato mao nang nanatay output nga atong gitawag og Mega Cebu Making Waves. Ang second nga bulahoton no mao na gyud ang pagplanning no sa metropolitan context no nga tan-awon ang public transportation, tan-awon ang tubig, tan-awon ang solid waste management, mao lang ni tulo ka tentative nga sectors apan the ground ni siya sa paglantaw sad kung unsay angay nga special nga plan no, meaning unsa may gustong nato makit-an sa nagalain-lain nga mga munisipyo o siyudad diri sa Cebu in terms of physical infrastructure. So magsugod na siya tats giplan giproject na by October or November. So aduna na sa set of study team no composed of experts from Japan and from the Philippines and other countries nga mutabang nato pag pahigayon niini gilantaw ni nga mahuman ni siya in 18 months. So hopefully katong ato ang gi pangandoy nga aduna nay plano ang Metro Cebu matagaan na gyud og kanang naana gyud tay makuptan nga plano kay ang last nato nga plano gud nga metro wide although wala pa to kaabot sa Danao ug Karkar sa una was done in 1978. Dugay-dugay na gyud. Oh, dugay-dugay na gyud to cover a period of 1980 to 2000, no? So since 2000 up to today walay plano nga nagagiya nga dinako ba dili lang specific to an LGU kun dili sa entire Metro Cebu. Unya siguro ako lang sang ipa ambit daan touch nga ano man gisud na natong Metro Cebu. Ang Metro Cebu manggod mo ay economic hub, di ba? Mura ni siya dinhi ang kasing-kasing sa Cebu kung ang ato ang maayo ang ato ang kalihukan diri sa Metro Cebu maka-influence na siya sa entiro nga probinsya. Unya sa mausang pagplano nato wala na siya dili na siya ginaplano sa vacuum. Mutan-aw gyud na sud siya sa unsa say nang hitabo sa the rest of the province of Cebu, even not just Cebu but even in Central Visayas, Visayas and even the whole Philippines, no? So ato lang mao lang ni gisugda nato. Mao ning gitawag nato by the way nga mega kay ang namang gunay technical definition mo yung mega city no kung 10 million or up na na. Mm-hmm. Ang Mega Cebu in our context is beyond in fact Metro Cebu kung ato ag yung hunahunaon kay atong gilantaw by the year 2050 ang populasyon sa entire probinsya sa Cebu lakit na ang mga syudad muabot na ni og 12 million no so 12 mm-hmm. million so by then nilapas na ganita sa Mega Cebu. So dili lang ni siya naglantaw sa interest sa Metro Cebu kundi giglantaw gyud ang entire probinsya. So daghan ang buluhatunon tat ang daghan sa kayong na appeal no active kayo karon na nagagikan sa local government units, national government agencies, private sector, civil society including the academe in putting all this together. So the structure no of MCBCB is alive and really very functional particularly now with the committees and subcommittees doing its work no nya kita lang nagtabang na ta kita nagfacilitate isip ARPAD research program and organizational development unit for MCBCB. Mm-hmm. Ma'am kagahapon naghimamat ko og mapipila ka or mga kapitanis no ngadto sa Telisay City og ilahang gipaabot ang mensahe nga ganahan gyud kuno sila og action na kay dugay-dugay na gyud kuno kayo silang nag-antos pod sa ilahang mga suliran dito sama sa pagbaha sa kalimpyo o guban pa ganahan sad sila gyud nga mapadali kuno gyud ning pag-implementar nining mga programa ha.
that ato sigurong i murag ato bang ibutang in the proper context no ang role sa Mega Cebu program, ang role sa MCBCB. Ang MCBCB through the Mega Cebu program ang iyang gilantaw transboundary ng mga assets o mga challenges, meaning dili siya limited to a particular LGU, single LGU. Unya nag-recognize ni siya nga ang matag LGU aduna na siya structure no nga mandated siya kun unsa iyang angay magulo hatunon. So wala man ta magingon nga ayaw mo lihok sa angay ninyong lihokonon karon, di ba? Ang ato ang gilantaw ang interests ang angay buhatunon sa nilangkob no ang Metropolitan Cebu. So ang matag LGU aduna na siya mandato kung unsay iyang basin sa local government code unsay angay mga lihokonon niya. So whether sa waste, sa water, sa settlement, unsa pa din ang mga angay nga lihukonon, iya ginang lihukon ang ato lang at tan-aw nato kung unsa may kanang shared bang mga responsibilities, unsa may mga issues and challenges nga wala lang nag-affecto sa usa kundi sa daghan or tanan nga mga locality. So mao siguro na ato lang nang i-clarify kay basing maingon sila maghuwat dito. I mean dili man ni mao ang intention nato ang ato lang nga pag coordinate no? And na-recognize nato nga matang LGU na na siya'y bulatunon na asan na siya'y mga goals no, and even in fact in the next 3 years naman na sila gitawag o executive legislative agenda na magagiya sa ilahang bulatunon sulod sa 3-year na term. So they need to proceed ang ato lang gihangyo nga i-align nila ang ilahang mga bulatunon, i-align nila, review nila ang ilahang vision nga mo ang klasiya sa ato ang dinako nga vision sa Mega Cebu 2050 ug katong sa ato ang development strategy nga competitiveness, mobility, livability o metropolitan management. Kay mao man siya mo serve as mga PL nato no diha sa nagalain-lain nga LGUs. So meaning ma'am samtang plano pa sila sa ilang mga programa o mga proyekto, ilang himuong basihan ang Mega Cebu program framework? Yes, oh, mao gyud may ideal touch kay ang pagka come up sa nato ug anang vision nato ug ang framework ug development strategy giapil man to sila tanan no. It was based on katong mga daghang kaayong meetings ug consultation. So ato na sad nang ibalik nila na ato sila hangyoon nga pwede ba ninyong himuon ni siya nga giya, himuon ninyo siya nga framework para mo maghimo sa inyong specific na nga mga plano sa inyong LGU. Ma'am, human ining Mega Cebu month unsa may mga future activities o kabahin sa Mega Cebu program? Oo, kanang daghan gyud ta continuing magud ni siya kay dili ra man ni siya sa Mega Cebu month no. We have an organization ang Metro Cebu Development and Coordinating Board unya gitabangan ni siya sa ARPAD kanang Research Program and Organizational Development nga gi facilitate sa RAFI no nya. Within the ARPAD daghan ni siya mga structures katong mga committees o subcommittees nga naglihok sa katong 10 areas of cooperation. So in fact ang mga katong apart sa katong planning akong na-mention nga at tabangan ta sa JICA, ang dakong mga hisgot-hisgot karon ang kanibitang infrastructure projects no? Na ato ang gi-recommend no sa Department of Public Works and Highways para ma-included, ma-appeal sa ilahang budget for supposedly for 2013 and 2014 and ideally for 2015. So maunay gilantaw karon kay gi-review na siya kung unsa may nahisulod no sa ato ang recommendations unya ngano mang wala mahisulod ang uban. So ato anang tagaan og kanang paghisgot-hisgot in fact karong Martes no sa executive committee ang usap pud ni ana ang kaning ato ang terms of reference sa kaning stormwater or flood management no kay nasayod man ta nga usa sa mga transboundary gyud na issue kaning flooding. So ang naglihok ang Committee on Infrastructure and Utilities sa pagpanday sa terms of reference study kay again lahi magud ang iyang context kay metro-wide naman siya unya integrated sa ato ang pagtan-aw. So naay panday sa TOR together with DPWH unya hapit na siya ato na ipadag balik dito sa DPWH para mukuha na sad siya mo trigger na sad siya sa paghimo na sad sa pagtuon no. Again I'd like to emphasize nga katong angay ng buhatunon no sa LGUs kana mga kay ba naman na sila yung mga plano po nga specific sa ilahang mga areas
ilahan na nang unsani ilipadayon o ilan na ipadayon unya dili na nang limited sa infrastructure kay naaman sad na mahitungod man na sa kuan magunay complex issue ang water no tan-awon kung unsa pa may mga nakapasamot sa ato ang problema sa tubig so ang ayon na nang lihukon kanabang sa waste baron kanabarong mga infrastructure mga structures nga nagbabag sa agianan sa tubig so kanang mga angayng buhatunon na buhatunon na gyud na siya pod no sa LGUs. Ma'am, nagisgot man ka sa LGU unsa may mga angayng andamuno no kay importante man kayo ang gitawag nato og constituency building niini or kanang gitawag tog social preparation unsa man sa mga kalihukan karon haron pagpangandam sad nila kay basi unya og makalitan sila panahon ng mag-sugod na gyud no ang mga programa sa Mega Cebu. Oo. So ang ato ang programa sa touch more complicated no gawas na multi-level multi-sectoral siya kay ato ang i-try to reach out nagalain-lain nga sectors multi-level pod siya. So ang ato ang awareness building gana general public and then and in engagement basis kaning naagi time nga nagtutok gyud niini sa atong board, sa atong ang mga line-line nga committees. Ato asang gi pahigayon touch ang kaning pag relate sa matag LGU para maghimo sad sila katong ilahang mga local nga Mega Cebu teams para mausad nimo kuya mapakuyanap no sa unsay mga goals and objectives. And of course pag draw sa insights and information coming from the grassroots. So naay organizing na naghitabo sad karon sa matag lain-lain nga LGU no ato silang gi-encourage nga maghimo og local nga Mega Cebu teams and I'm so happy nga nag most I think of the LGUs ilan na nang gihimo naa sila gi-designate nga Mega Cebu coordinator unya mao ni siya mo tabang nato sa pag-reach dinha sa mga nagkalain-lain nga mga hutong sa ilahang komunidad no so naatay programa sa giingon natong constituency building kay matag usa ka nato adunay role no matag usa ka nato adunay contribution because kita mismo matag usa sad ka nato aduna say role sa murag ka nang kita sad ang nag murag unsa ni naka complicate nga list problema or nag-add sa problema so ang solution naa sad nato so matag usa ka nato matag Cebu resident no not just in Metro Cebu but the entire Cebu province aduna kitay gikuptan nga papel mahimo natong mahimo no papel no mahimo nato sa pag-contribute anlang sa ato ang umaabat nga future nga atong kinanglan pagasugdan karon. Yes ma'am, one lang na lang akong i-follow up na lang naman sa nga pangutana ma'am kining kabahin sa youth nga dako-dako sila man gyud maoy beneficiaryo niini unsa man sad man pagpaagi sa ilahang mga concerns pod karong panahuna haron makita ni diha sa pagplano unya sa kinitibuk-an for Mega Cebu. Oo. One thing that we have sa Mega Cebu Touch is tungod sa iyahang engagement sa iyahang mga partners. Matag partner adunay nagalain-lain nga programa sad no nga mo reach out sad sila. Sa ato in the case nato sa Rafi kay duha man ni ka mga manig we're wearing two hats no. Ang hat sa Rafi isip ARPAD sa MCBCD. Apan as Rafi itself naa sa tay mga programa sa youth no. So naa tay gitawag nga Young Minds Academy nga ang focus niya karon mao ang urban development particularly Mega Cebu. Unya aduna ni silay in fact sa pagka today you know this morning naani ni sila gipanghimo nga ideya kung unsay mahimo nilang contribution in terms of projects no for the different localities no ato ni sila gitrain no nagsugod atong Marso Abril Mayo ana nga makakita sila sa mga challenges and issues sa nagalain-lain nga LGU unya ilahang na-inspire sad sila sa different examples on what can be done unya sila karon ang nag umol no kung unsay pwedeng proyekto nga mahimo so ilaha mismo sila mismo naanay contribution no naana silay nasulod na ang ilahang mga nakit-an pod nasulod sa ilahang unsay angay nilang unsay gusto nilang mahitabo so kana usa na siya ka channel no nga ang youth mismo ma involved gyud ni ining kalihukan nato sa Mega Cebu nya katong ipang mention sad ni Jake kanina no that's a way for us to reach out to them
unya dili lang limitado ano kay even in the constituency building niya nato ato gid na siyang tagaan og importansya no og higayon ang mga kabataan-onan. In fact, by the way, that's ang National Youth Commission adunay seat sa MCDCB no na approve ni atong representative. Oo, na sila yung representative no. So mo yung kang on a policy or governance level na adin high representative ang youth no. And then of course on an operational level daghan na mga pamaagi diin ang mga batan-on ato ang involved. Gawas sa YMADI na limta na kog mention ang katong Young Minds and Explore nato no, katong atong mga youth na atong gipadala sa Europe no. Ang inspiration na ato nila is unsay ilaha makit-an dito nga magamit sa nato diri sa Mega Cebu. So karon nagpurma sa sila grupin nila nga gitawag og Young Heroes for Cebu. So kanisa sila another channel ni sila no na naglantaw sad sa interest pod of course goals and objectives sa Mega Cebu. Yes, Ma'am Nax, ang imong hinapos nga mensahe alang sa atong mga tigpaminaw. Yes, ang ato alang atong hangyoon ang ato ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu no, ato ang mga nga mulambigit sila sa kaning ato ang Mega Cebu kay ato amani para ato agimisiya unya ato ning gisugdan karon kay para ni sa atong umaabot no, labi na sa ato ang mga umaabot na anak, mga apo, ako mismo ako kay Bawg na pabakuhan ng 2050, that's 37 years down the line apan ang mga batan-on karon. In fact kaning mga 10 year old nato karon no, mao na ni sila yung mga leaders at that time no, and then katupang wala pa sad matao karon no, so sila mooy mo either mo suffer no sa wala nato sugdi karon or sila ang mga benepisyo sa ato ang ipangbuhat karong adlaw. Ma'am Naxi, daghang kaayong salamat ma'am sa imong pakiguban namo karong buntaga. Thank you kaayo tatya, yeah. Thank you ni Oji o ni Jake, ug thank you sa tanan natong partners, sponsors no, og organizer sa Mega Cebu Month and of course sa Mega Cebu program. Yes ma'am, thank you ma'am, God bless. Okay, mga Ikson, mao ko to si Ma'am Naxi ang usas mga nagpahigayon no sa Mega Cebu program sa Ramon Abitis Foundation Incorporated. Okay, so balik ta sa ato mga bisita, sir. Gamay na lang gyud kayo ato ang panahon, tingali mao ni ang higayon nga pangayuan mo namo sa inyo ang hinapos nga mensahe alang sa ato ang mga kaigsuonan. Yes, of course no, aside sa ato mga major activities para sa Mega Cebu Month, giawhag nako ang tanan nga mao tong i-follow ta sa Facebook og sa atong sa facebook.com/megacebu2050, asa sa atong Twitter handle ang @mega_cebu, asta sa atong website megacebu.org para makafollow sila bali sa atong mga nagkalain-laing activities kay aduna pa tay laing mga competition pod sama sa Android app development, ang naputay photo competition. So naa sa atong social media accounts ang details og mga information alang aning mga competition. Daghang salamat Sir Jake. Yes Sir OG. Ang ako lang copy paste na lang kay Sir Jake tanan. Unya sir, pagawhag nimo nga pagtambong sa sunod sa Sabado. Kana sir, giawhag dai nako ang tanan sa pagtambong sa Grand Finals karong September 14 and Mega Cebu Jingle Writing Contest. Okay. So daghang kaayong salamat salamat Sir OG no, Milgar sa imong pagtambong karong butaga. Mga Ikson, sa dili pa tamo tapos ato sang ipahibaw nga ang 6th Rafi Triennial Awards bukas na. Ang maong search is on again for individuals or institutions working to effect positive change in your areas in the Visayas and Mindanao, no? Alang sa inyong nominasyon, pwede mong mo-access sa www.rafi.org.ph/triennialawards ug pinaagi na masubmit ninyo ang nomination form. Ngadto sad sa Ramon Abitis Foundation Incorporated sa 35 Lopisana Street, Cebu City. Unya alang sa dugang kasayuran, kontaka lang ang numero 418-7234 local 105 o baka log on sa ato ang Facebook account, ang facebook.com/rafi.org.ph o baka i-text no ang mga ngalan sa nominees in full nya space contact details space name of the person nominating ngadto sa numerong 0933-514-4005 for Sun subscribers, for Smart 0949-764-3525
o ingon man sa Globe subscribers, ang numero 0927-576-8055. So muna mga higala, nitapos na gyud ato ang tulumanon sa ngalan sa akong kaubanan, si Julian Liang Koon, ratong Rafi intern, si Roxanne Catalan ang ato sa mga com assistant, si Chris Lee Hinayas og kang Mama Heidi Palapart og kang Ma'am Dumi Chua, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako nagpasalamat sa pagkiguban kanamo karong buntag. Hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw og istasyon. Maayong buntag mga Bisaya.